check attendance na sad kuan kanang karon bag-o na sad ni ato ang bag-o ni for a change na ako gawa sa balay outdoor ni siya atong vlog karon kay kuan sa akong bana second dose sa iyang AstraZeneca na Zeneca ba na Zeneca basta Z na lang para cool Zeneca na kanang COVID na vaccine second dose niya. So after 60 days man siguro na or 80 days wa ko sure ang AstraZeneca. So naami diri kuan actually diri sa Dubai bitaw no ang pagpa-schedule sa kanang COVID na vaccine kay dili na pareha kaluag atong primero katubang bag-o pa siya. Dili na ingon anak ka kaluag kay ang uban bitaw after 3 months pa siya after 3 months pa matagaan og schedule sa vaccination first dose anak kay kung nala ka first dose na ka kay hayahay naman lang nainitan atong nang oy magguba in taon ni kay fogong sa edad na anak na lang ko para di ko mainitan say na jud gyapon mamandong na lang ko ha. Madaot to nang oy kay naingon ba sila nga ang UV sun rays kay maka-GO sa nang kung gusto wa koy plano mafego ang anak niya kanang kanang lain ito asa dagito oy nalayo na sa tanay giango anak gyud na oy basta adik sa una. Di ba tao? Mao na. So kana siya lisod na kay tanan ron ang pagkuha sa schedule. Lisod na kay karon ang pagkuha sa schedule kay basta tagdugay. Ang uban nga wala pa nakapa-schedule kay 3 months pa usa makakuha sa ilahang first dose na schedule kay kung na kay first dose sayo naman lang pagkuha sa second dose. Ako lahi man ako kay di ba ang akong bana kay AstraZeneca. Ako kuan man ako Sinopharm. So made in China ko. Ang akong bana kanang AstraZeneca UK man siguro na. UK na siya gi-develop pero ang production sa India, ambot ka hagsakto ko hawa ko sure ay nalang ko kuan na kay basta mao na ako nang ibawan. UK na ang AstraZeneca gi-develop or UK gihimo or sa India gi-develop murag ingon ana. So side effects atong hisgutan kay ang side effect sa ako kay sa first dose kay ambot lain ra ba ni staw ako gaingon nga mao ang side effect sa ako kay kailangan mao say side effect sa uban. Ang side effect nako sa kanang Sinopharm ni ako namoy-poy ra man ako ang kamot diri man to sa ako ang left hand nako nga gibakuna puy-puy lang siya unya nagluya ko kay murag sakit ang ako ang mga joints bitaw. Sakit ang akong joints unya kapoy akong lawas unya mura ko ganang basta kapoy akong pamati. Pero sa second dose wala mo koy gibati untay sa nagluya ingon sila kay ang second dose kay mas grabe kuno kakuan nimong bation wala mo koy gibati wala mo koy manhid na gyud siguro ko wala na koy gibati nga naaman pod gamay pero di pareha nang giingon sa uban nga kisa na nga balita nga nakuyapan nagsuka namatay unsa ba na diha wala buhi pa ko obviously but kanang wala dili ngon ana siya kalala so lain-lain na kada tao siguro ako kusgan lang yun siguro ko niya ilang giingon masamang damo matagal mamatay maulang yun siguro na so karon na naghuwat pa sa akong bana kay ito apagi ang butusan ni ko kuan man ni Altuar Kidney and Dialysis Center magpabakuna ba to siya COVID o magpa-dialysis ang butusan siya na naan diri na assign tanaw na nato sige ay humanag bakuna ang ako ang bana i-RTK siya di siya magpakita sa camera shy siya umana siya bakuna niya dali ra kay tanan kay daghang nurses unya daghang nurse ana daghang pasyente daghang sag nurse wa ganihit so gadakpanay sila sa sud kay dako man sad kaayo ang gamay ra dito pasyente mao ba kisa na nanawag nimo tay sa kat sa kay naay koan police tay sa sa ito tawag police na nakay warrant ko no di bitaw mao na siya ang gamay ra dito organize kay diri kaning dialysis center ni diri layo man good layo man pud good ni siya mao na nagawa sa jud kog sayo para aning iyahang bakuna kay kanang
kung amo pa ning imis ning bakunahan ni, kung dili nila mo tungahon, amot lang sunod siguro ay hatag dili bakunawa na siguro kay murag lisod di jud kistanan ko haon na ang schedule. So swerte may kompleto na ko sa kong dose. Mo to akong giingon nga side effect na ko ganiha, wala nang ilang OA nga balita nga fatay-fatay ha. Kay lagsik pa ko ay da. Lagsik basta nang lagsik. Kani akong bana sa tinuod lang, mas dako ni siya glawas na ko obviously. Nya ang iya kay AstraZeneca man. Ang iyang gibati ato pag permerong gabi pag human niya og bakuna, iya jud kong gipukaw og galit kay kabaw mo nga no, wa ko gaingon nga bati ang AstraZeneca ha. But gakurog-kurog siya as in literally nga mura siya jelly. Kung bisayon ako mura siya gulaman. Kakuan ka ng gulaman nga ko nang mataro gamay ka na mag-ana-ana. Kanang murag gulaman ba ingon ana o mura siya gulaman gakurug-kurug siya niya siya tugnaw ko no. So ako siyang gikuuban og habol maski ang AC na mo ato kay ako nang gipahinayan gakurug-kurug man gyud kuno siya niya sakit kuno yang body parts. Saan sa gibati gani body parts nimo no sa body parts nimo imong joints sa gihapon niya o mga ginaako kay Sinopharm ko niya siya AstraZeneca pero ang joints niya sakit po to ay mao na niya common siya sa among bakuna maski lahi-lahi siya nga klase joints ang pero nasakit sa ubang tao pareho sa ako kamera gud kay murag way tao diring hindi pareho sa ako nga office mate lagi kwan siya sa ER kay nagkuhan siya na namatay unsa man murag namatay siya kalit pag siguro nalipong siguro wala na kuyapan namatay na sang kamera dili oy ang iyang kauban kay gipaadto sa emergency room gi-ER kay mura kunog nakuyapan niya AstraZeneca to lahi-lahi man o basin daot to unsa man lampayatot siguro kay to. Anyway, depende na sa lawas. Depende sa lawas. Naa siya kauban nga gibakunawa og AstraZeneca o gi-ER kay kanang diyot-diyot kuno makuyapan pero ang buto wala na kuyapan lagi. Nakuyapan jud. Nakuyapan gyud ay. But ayaw mo kahadlok. Normally kaya buhi pa iyang kauban unya lagsik na karon ang sa pag-fight na sa imong immune system sa lawas. Unya, ang ikaw ato pila ka adlaw imong luya-luya dong. Wala ko sa majima. One day raman gud nahuwasan raman dayon mao kay kamo dira naas Pilipinas ay mo kabalaka ng news nga kanang nay nangamatay nay nakuyapan lahi sa gipang atake siguro na or unsa basta kay ang bakuna wala may namatay so far nga balita diri nga namatay kay gibakunahan. So kung gusto mo kuan kang amo gud diri maski di may gusto magpabakuna maski kuan wa magud may choice kay gi-require man good gi-require siya halos ang goal magud sa diri sa Dubai is mabakunahan by second quarter 90 o 100%, 80% sa mga residents diri. Mao na nga ako sad sa akong part wala ko gipaadto-adto og hospital or wherever kay ana basta gwapa ko no adtuon man na sa opisina. Mao man gyud na basta mga gwapahon mo ay adtuon. Diba tayo among opisina ga-organize sila na paramedics ni adto sa among office. Mao na nga second dose ug first dose sitting pretty ra ko ra. So, nahuman ako, wala na ko'y gibuhat, wala ko'y schedule wa, gihatag ra nako. Yung mga ganito niya. Kaya gi-organize sa among HR, paramedics ang niadto sa among basta gwapahon, maugid na siya magwinap pa. O mauna na. So, maura to siya, kumpleto na siya sa second dose. Akong ko anon ang side effect ani ron karong gabi ni akong naaman. Maura man gyapon. Maura gyapon. Normal raman ko na nga kanang hilantanon. Sa tanaw na to karong gabi. O tara, naabot na mi sa among haunted house. Wala pa man siya gibati, but nagtugtog man ni siya pag let's say kainit ay madaot ato ang sensitive skin. Nagtugtog man ni siya pagpaduong namo diri. So maon na ato ning tan-awon ron karong gabi kung magmura pa ba ni siya gulaman magkurug-kurug. Nabot na mi, so maon na pas magdigamo sa mi kay ting panihapon na iftar. Pagdali na dong. Naabot na mi sa among haunted house. See you later. Nagdag kalibanganan si Iring. Mao ni siya ang resulta akong bana pagkahuman niya og kanang sa iyang second dose sa AstraZeneca natuggan siyang tutoy. Dako kaayo.
Kuan, kano sa ka nagpabakuna dadi? Hoy pag tubag oy kad pagdali kay gutom na kay magluto pa kog panihapon. Unsa? Tubag dali. Wednesday siguro Wednesday. Wednesday day to. Nagibadyo. Wednesday. Oh, Wednesday. Oh. Wednesday siya. Oh, messy table, messy house siya actually. Wednesday day siya katong amo ang video katong mga sa ni ganiha ba. Kuan to Wednesday to nya gipaabot-abot na ko ang mga pila ka adlaw o sa effect kay basin din sa iyang first night no, walay effect no, walay kuan ba, walay reaction niya ang lawas. Walay chain reaction. Unya pagkahuman, gipaabot-abot na ko nya karon Biyernes maron, nilabay-labay na Wednesday, Thursday, Friday, duha ka adlaw so 48 hours na. So far, na hospital raman siya kausa nya girush na. Wala siya. Wa siya gibati oy lagsi kay kusog kay tanan kuan. Hindi mo pa doon ko sa Camera shy siya. Ay na sige no diha. Arzas. Padong siya to hilantan. Nya yang gibuhat ga push up siya. Ga push up ga Why ga exercise siya nya. Yang exercise niya. Napso hanger. Wa gyud ni mahikap pusa ng hanger minatay jud kay ka. Naunsa ito? Sige na ang imong gibati. Tingog dayon kay ang kaldereta nako. Hindi lang sa ako pag ipatubang di. Nagwinap po man ka nagpa-presyo lagi ka di pa kita sikat. Nag-inarte na ka. Di pa ta sikat pag inarte ka way pakialam sa tong mga naw. Lain kisanan magsige kag tingog nya way tao pagdali oy kay gadagan ang minutes. O tingog na. Unsa imong gibati? Dali. Walang lagi hindi lagi gana. Litchi gyud oy pagdali lagi. Tingog unsa imong gibati so akong naw nay gasulti sa akong likod. Nagsakit na ako kamot. Asang kamuta? Walat ang gibakunahan, ang gi-injectionan? Nagsakit? Nya pagkahuman unsa pa man jud imong gibati? Kay hiun ka, kalibangon unsa man? Kasukaon? Giuwag unsa man? Ikaw, okay, wala mong nag-stick sa pumilinan tagdagihan. Ay pag sige inarte lagi. Hindi iman lagi ko. Unsa imong gibati? Sus kaarte bayain taon. Ay kay koan lagi diha. Mabisit na gyud dayon eh. O sige na, interview with a vampire na ta. Kay wala pa gyud may ligo duha so bahala na diha. Gisabot na siya. Unsa may magibati pa tingog na. Sige na sa ako ama naka-focus. Wala nagsakit lagi ang ako. Marag naghapdos lang ko ng gi-injection. Ang imong tumoy. Morag ipaak sang kuan ba? Sang saan gani? Sang hormigas. Pero murag hipopotamos kadak ang hulmigas. Unsa man oy nga wa man Hindi mo morag kahilan tanon ko. Kaso lang kayo nagpasingot lagi ko. Oh, mura siya kahilantanon niya niinit ang iyang lagay. Gikap man ako niya init-init yun siya. Pagkahuman iya man gi-exercisean perti niyang push up. Push up. Perti niyang push up. Wala pagkahuman perti niyang Push up. perti niya exercise pagkahuman na ulian man siya wa siya gibati. Di na pareha atong permero nga namura siya gulaman nagakirig-kirig. Di na permero atong first nga mura siya kana bitang mura siya og kana bitong kanang kahilantanon galain ang lawas or gihilantan gyud siya ato gidangga siya pagkagabi abigay na kog kataga sa atong balay mag-vlog taluwi mura man igbalay sa kana bitong piste mang limpyo ta iguman ha general cleaning ta gisapot ko gatan maanto wala siya gibati so ang ako na yung opinion ana ko mangutana mo para nako kung angay ba magpakuan as daghan man yung maglibog unsa ba China or kaning AstraZeneca or mga unsa para namo wala man o Pfizer para namo wala man ako asa gikaingon ko pa Sinopharm ko akong bana AstraZeneca ako first dose na ko is February second dose is March hantod karon buhi pa man ko so far March April May 2 months pa so far wala pa man ko gibati nagkabigaon lang ko maura na siya gawa sa nagkabigaon ko everything else normal maura na ay da wala ra mi gibati ilain ako mangutana mo nako diri unsa
diri ang gipangligaya no sa mga tao kay naaman sa mga bakuna diri nga Sputnik. Kana murag wala kay interesado na Sputnik, but the rest okay man, wala man sa naman May gigip. Sputnik na. Na Sputnik diri. Na Sputnik diri kanang Sputnik is from Russia. But naay may Oh, uban nga mana, dili ko kanang no gang dili ko no gusto Sputnik gayon ta sa ako ko Sputnik man ang pangan. So buhat-buhat ko ngan. Ang uban dili ganahan anak galit kay anak pero naagid gihapoy gipanghatag but wala man sa nabalitaan nga nagbuwa ang baba ni buto wala man okay ra man gihapon sila so para nako depende ra gyud nas mauyon sa imong lawas nya kami wa man may underlying well ako taas ko yung sugar but buhi pa gyud gihapon ko so thank you Jesus Christ is a blessing but buhi pa ko so mao na to ha para nako depende gyud na ninyo kung unsa inyong pilion basta kami ako Sinopharm, ang akong bana is AstraZeneca, Zeneca ba na Sinica, bahala na din diha. Okay ra gyud gihapon mi, wa may gibati, nagkabigaon lang. Mao ra gyud na siya. Advantage ha, wa na kailangan Viagra or kuan, horny goat. Sige, mao na sa to karon kay maghimo sa kompanya hapon ha. Mao gihapon, ako gihapon niya. Anyo antilira sa sunod na sa to vlog, wa akong bana nga di magpakita sa camera. Sa sunod na sad, bye!